sa tagdumala niini nga sibiyahan. Daghang salamat. Mabato na ninyo pagbalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langitnon lamdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon, ayaw pakyasa kini nga programa nga madunggan sa DXKO Radio o makita usab sa RPN Channel 5 sa cable TV naman sa Facebook page ang programang nagatid sa espirituhanong pagtuo. Mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa PBCM uban sa nag-unang evangelist na si Juan Ranilo Mangales ug mga kauban. Mga kaigsoon ug mamahal namong tigpaminaw dining tungura karon nasab kami o inyong mapatalungan kining mga langit ng lamdag sa kinabuhi gikan sa pagtulun-ang PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Per Se Incorporated o kini ning alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing nga magadapit kaninyo maunta nining tungura karon nakapagpaluna na kamo sa tagsa-tagsa ninyo kakaugalingon o naa mo sa kabasko gunta sa inyong mga panglawas para magamit na to sa pagtulotimbang sa mga kamaturan na makapaghatod kanato sa kaluwasan kag gitudlo ni Master Karamo padayong sa mga among ipanudlo kaninyo sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia kung may basahon man nga referensya kini gigamit dili para sa pagsupak sa Biblia. O kumusta sa tanang mga kaigsunan sa nagakalilain nga mga dapit bida sa PBC compound sa pagpatalihog karon, kumusta kaninyo? O karon sa dili paglangan, aniya pa magpaila pa ang uban pang mga ebangelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalano magkaigsunan kini si Brother Hermogenes Magarayo katambayayong ninihiyo na karon sa paghatod sa mga maturan nga naga ninyo ug ninihiyo na ikauban pa usa ka ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalano magkaigsunan kini sab si Brother Luni Rama kamos mga pakikiuban sa tatnang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O karon sa padayon ng paila pang uban pang mga ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kaninyo karon kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan o kanya pa ang kauban nga ebangelista. Kumusta og may pagpatalingon usab kanatong tanan mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Sugapon kini ang inyong igsoon evangelista Brother Juan Ranilo Mangales may usang nga kauban ning tungura. O kini atong programa mga kaigsunan live kita sa Facebook o makita usab ninyo kami sa YouTube ang inyong pagkabuhaton kiyon lang RPN DXKO mga langit ng lamdag sa kinabuhi inyong masudon ang mga programa sa mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa PBC. Hook up kita mga kaigsunan sa RMN DXDR Dipulog. Kumusta diya kang si Rodgar Dagunog sa Technician Sir Dan Lord sa inyong pagpatulungo. O kining maong tulumanon, mabati usab ninyo nining maong sibihan sa DXMM FM sa Galamba, Misamis Occidental, alas 6 ngadto sa alas 7 ang Tacnas Kabuntagon, matag adlang Domingo. Mabati usab sa DXEG FM Radyo Sipa sa Aras-asan, Caguait, Surigao del Sur. Duha ka hugna kita mga kaigsunan, alas 6 ngadto sa alas 7 ang Tacnas Kabuntagon. Masubli kini sa alas 7 ngadto sa alas 8 ang Tacnas kagabi ang matag adlang Domingo. Mabati usab sa Waikurat FM sa 105.5 sa Balingasag, Misamis Oriental mga kaigsunan, alas 8 ngadto sa alas 9 ang Tacnas kagabion matag adlang Domingo. Mabati usab sa Radyo Bandera 107.3 sa Villanueva, Misamis Oriental, alas 8 ngadto sa alas 9 ang Tacnas kagabion matag adlang Domingo. Mabati usab sa DXRU Radio Ultra Cagayan de Oro City, alas 10 ngadto sa alas 11 ang Tacnas kabuntagon matag adlang Domingo. Mabati usab nining maong sibihan sa Radyo Bandera sa Iligan City 100.9 News FM, alas 3 ngadto sa alas 4 ang Tacnas sa kahapon matag adlang Domingo. Mabati usab nining maong sibihan sa RMN DXPR Pagadian City medya oras alauna ngadto sa alauna medya ang Tacnas sa kahapon matag adlang Domingo. Mabati usab nining maong sibihan sa Cebu City DYLA sa alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang Tacna sa kautuhon matag adlang Domingo.
Huwag na itong gusto magpadangat sa mga pangutana, mga kaigsunan, i-text lang kami sa numero sa Globe, 0917-811-8882. Sa Smart, 0908-3938-768. Akong gitimbaya ang mga kaigsunan na naglantaw ko na ito via Facebook sa United States of America, ni Brother Nicky Hermias, ni Sister Char Hermias, Sister Laila Harrison, Brother Miguel Hermias, Sister Charmaine Gabalio, Imam gitimbaya ko sa Higala, GC Torres, Brother GC Torres, Dias Cagayan de Oro City, o si Brother Charlie Gallo din sa Panabo sa Davao City, so Davao Oriental, o Davao del Norte. O dito tanan nga mga kaigsunan, labi na diha kang Brother Romeo di Maula sa Siaton Bunawan sa Negros Oriental, o sa inyong pamilya, nagkasudon sila kanato, o nagkapatalingog, Brother Danny Ahin na sa Ormoc City, nagkapatalingog usab ng pagpaminaw. O karon sa pag-isgot sa tima, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ang ato garong pagaisgutan padrone pagtubag sa isyo sa gibuhi ang mga pagpamatod sa 70 Adventist sugod pa gikan kang Mitchell Bendilio dinhi sa station sa DXDR Dipolog City sa alas 7 ngadto sa alas 8 sa adlong Domingo sa kagabion. O atong nabati usab dinhi ang mga nasundan nato nga kunuhay may mga gipang text nila nga ngano nga kini daw nagsunod sa ilaha kita lugar gipasabot nga sige man kunog hilabot kanila wa man gud ni sila makasugod gud may tag nakasugod pa pod unya bisag basahon ang ilang mga libro na dinha ang mga Iglesia Katolika ignon og yawa basta dili tinuod sa ilang panguna-una. Wala tayo supak niya na bisag unsa nga mga protestante ilagay pong isgutan kay sila mo'y tinuod. Dini kita sa pagtubag sa kinatawag og isyo o gani sa miaging Domingo nag-ingon-ingon si Mitchell Bendilio nga wa kuno siya mutubag ni atong miagi pang Domingo kay sa pagkaron ikatulo naman lugar. Og iya gapon nga gibalik ang butang nga diin kita daw nasunugan o pagkasunugi nangita pod siya bredrone nga unsa ba ka kunoy ato pon nga mga pagkampo kini karon ang atong ipabati og arita sa gisgutan nila nga mga pagsunog sa mga nangagi gibalik-balik niya kay abi ang hunahuna nga bugat di nakabalo siya nga nanira siya unta to iyang gipamatian aron makita ang tubag nato ug wa ba gyud ta makatubag. Daghan pod nga gipangbuhi ang isyu dinhi magkapuliki ta gumikas oras pero samtang nga natay oras ato gyud ang uban matubag ang uban nga mabinbin sa sunod nga mga pagtuon. Arita sa pag-isgot sa pagsunog Ronnie nga gibuhian ni Mitchell Bendilio. Okay, Reb, mga kaigsunan, among ipabati ang mahitungod sa gipaningil ni Mitchell Bendilio ginintig pamaba sa Sabadista din ni Dipolog sa amo laging dapit kanunay nasunog niya para niya pagka naang presensya sa Dios wa gyud mahitabong sunog mapahigayon ni ana. So ato sang ipabati kaninyo mga kaigsunan ng iyang mga Paningil. Dere. Kung tinuod magali nga nasunog ang unang ilang ang ilang compound usa ka gatos ka panimalay kapit unya daw ka membro nga nasunog diha na nato na masukod diha nato na masuka na dili gud ay tinuod siya Dios ano man ato na mga prueba sa Biblia nga luwas sa Ginoo ang mga tao giluwas sa Dios ang iyang mga tao nga pinaagi sa diha sa kalayo mga kaigsunan. Sa ito ba, kung dapat tinuod ang presensya sa Dios diha sa maong compound sa hasaan, kailangan mo nila Espiritu Santo diha, Diyos Espiritu Santo sa Barangay Santo Niño, sa Antonio, hasaan. Lalo bang nahitang naugdawan ang ilang balay sa ilang mga membro. Lalo bang nasunog ang ilang mga membro. Kung tinuod, na nahitang mo na. No? Pero wala tayo nakadungo ka na gani ang mga kaigsunan nga, giangkod mo na, okay, ato lang pagkuha ng ilang record ato nga ipa-play o tinuod ba na or dili no? Kaya
akong tumagon kay importante na. Kay tinuod ka na sunod mga kaigsunan. Di mo no, pruiba kayo, ebidensya, dili, tinuod, piki, na pagka-Espiritu Santo, kada si Tomas Ihwidyo, senior mga kaigsunan. Okay, atong nadungog ang manindot lugar kunuhay sa iyang hunahuna nga mga pagpaningil nga may gyud kuno unta gyud nga tubagon. Kay ang tinuod ay matud pa niya kung may presensya ang Dios lugar diha sa dapit nga imong gipamatud-an, dili gyud ay kuno masunugan. Unya, karon mobasa ta og mga basahon sa ilang mga pagpamatod. Unsa ba ang gibuhiang pagpamatuod nga angay unta nga malikayan ni ining mga tigpamaba o pastor sa 70 Adventist o sana si Mitchell Bendelio, Brad Rene, sumala sa ilang mga basahon. Unsa yun unta ang angay nga malikayan nga gipakita ni Ellen Goldwhite. Anya Reverend, akong pagabasahon ang kining ilang basahon nga naguluhan mga hitabo sa katapusang panahon ni Ellen Goldwhite sa page 201 nagaingon. Gipakawalay bili ang pulong sa Dios sa mini nga mga magbalantay, ang ilang buhat sa dili madugay musumbali kanila. Kung mao, timan-an nato mga mahal namong tigpaminaw nga ang ilang basahon nagisgot dinhi nga aduna di ay gipakita dinhi nga pagpamatuod nga matod pa gipakawalay bili ang pulong sa Dios, pero kinsa man ang nagpakahimong walay bili sa pulong sa Dios, matod pa sa mini nga mga magbalantay, ang ilang buhat sa dili madugay musumbalik kanila. Masumbalikan din ining mini nga magbalantay sigon sa gipahayag ni Ellen Goldwhite. Kay unsa ba di gyud ang tinuod nga magbalantay nga dili masumbalikan sumala sa Biblia, Brad Rome, sumala sa maong pagpamatuod? Dinhi Reverend atong mabasa sa Jeremias kapitulo 3 bersikulo 15 nagingon. Ug hatagan ko kamo og mga magbalantay nga uyon sa akong kasing-kasing nga magapakaon kaninyo sa kinaadman o sa salabutan. Kung mao, ang tinuod di ay nga magbalantay, Brad Macarayo, dili di ay masumbalikan sa mga pulong. Kay giingon man nga hatagan ko kamo, ingon ni Jehovah, daan pa sa una, basta ang Dios mo padalag magbalantay. Hatagan ko kamo og magbalantay, nga gingon, uyo na sa akong kasing-kasing. Kaya ang trabaho nila, nga magapakaon kaninyo sa kinaadman o sa salabutan. Gani, sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo, siya ba'y gitawag og magbalantay, Brother Ronnie, sumala sa Biblia? Gitawag ang atong Ginoong Jesucristo, Reverend, og magbalantay o pre-banyana dinhi sa Juan sa iyang kapitulo 10 bersikulo 11 ang akong pagabasahon. Matud ba dinhi sa atong Ginoong Jesucristo, giang ko niya, ako mao ang maayong balantay sa mga karniro. Ang maayong magbalantay sa mga karniro maghalad siyang kinabuhi sa pagpakamatay alang sa mga karniro. Atong gikuhaan og ehemplo ang atong Ginoong Jesucristo, gumikan nga siya magbalantay. Kumo siya magbalantay, Brother Ronnie, sa panahon sa iyang pagka magbalantay, siya ba'y nagtukas sa mga salabutan sa matinunan aron makatukib sila sa kasulatan para dili masumbalikan? Sumala sa Biblia, Brother Ronnie? Oo. O ang priba nini akong pagabasahon, Reverend, dinhi sa Lucas kapitulo 24 bersikulo 45 ang pagpahayag nini. Ingon nini, og iyang gibuksan ang ilang mga salabutan aron makatukib sila sa mga kasulatan. Busa, ang atong Ginoong Jesucristo, gibuksan di ay ang mga salabutan sa iyang mga tinunan para makatukid sila sa kasulatan. O ang pagbukas, kay una man si Kristo, ang gibasa ni Brother Ronnie, ang 45 man, gikan sa 44 na giyon, og unya, mingon sila kanya. Kini maong ako mapulong nga gisulti ko kaninyo, kaniadto sa uban pa ako kaninyo, nga kinanglan gyud matuman ang tanang naisulat mahituod kanako
diya sa kasuguan ni Moises o sa mga propeta o sa mga salmo. O yang gibuksan ang ilang mga salabutan aron makatukib sila sa mga kasulatan. Pagka magbalantay day ka, kung basahon nato ning ilang basahon, ang ibasa ni Brad Rene, gipakawalay bili ang pulong sa Dios sa mini nga mga magbalantay. Unya ang mahitabo, ang ilang buhat sa dili madugay, musumbalik kanila. Brad, makarayo nga nung musumbalik man sa mga mini nga magbalantay, muresulta nga masumbalikan sila nini. Kapin pang naningil ni si Mitchell Bendilio ba, may tungod sa kahimtang sa pagkasunog nga wala di ay kuno ang presensya sa Dios nato tungod kay nahitabo man lagi ang pagkasunog matod pa sa iyang gipamayag. Una, kanang giingon nga masumbalikan ang mini nga magbalantay, kini ra gyud tungod kay kana sila magbuhat magog pataka ra yaw-yaw ng ilang yaw-yaw sila ra pod ay masumbalikan. Sila ra pod mapaninglan pod ba? Na diri ato ganing basahon, kasulat man na sa Abdias 1:15, biblikal man na. Kay ang adlaw ni Jehova haduol man sa ibabaw sa tanang mga nasod, ingon sa imong gibuhat. Labi na pataka kag yaw-yaw, magbuhat kag pataka kag yaw-yaw ni ang imong pagyaw-yaw dia imong ihapak ngadto sa imong isig ka tawo o sa isig ka magtutuo, sa isig ka pagtulunan, pero pag abot kay di lagi mo kauban, na pag abot gyud kanimo pagabuhaton kini ang imong gibuhat magabalik sa imong kaugalingong ulo. O na gyud ay tao nga ang gibuhat may balik ra pod siya ra pod mosumbalikan Na unsay tawag din niya ng mabalikan Badrone sumala sa maong bahayag kung basahon nato ang ilang mga basahong libro, unsay tawag nga masumbalikan sila sumala sa gibuhat nila magabalik sa ilang kaugaling ulo. Yeah, basahon tala ang mga kaigsunan. Ang ilang libro kining naguluhan mga hitabo sa katapusang panahon nagisulat ni Ellen Goldwhite. Sa pahina 129, punto lang atong kaon dinhi. Ingon dinhi sa pagbayag. Ang mga pagtulunan niining mini nga mga Kristo dili tukma sa kasulatan. Busa kung maghisgot man siya manudlo-tudlo nga nas Mateo 24:4-5 katong niya dinhi nga nagwali nga daghan ko nung mag-angkon og Kristo tuapod ko no sa Davao ang uban tas bukid sa Iligan dili ra ba Kristo ang atong giwali unya ang ato wa ta mag-ingon nga dili ta motuo nga si Kristo Dios o si Jehova wa ta mag-ingon nga dili Dios apan adunay mga panahon o planan busa na nakita sa kapanahonan sa Espiritu Santo ilang katungod ang dili pagtuo pero makita man nimo ang rason mga mahal namong tigpaminaw sa sige nilag paningil sa sige pod sila kabulyaso niya ang ato karon kay basta mini nga mga Kristo dili gyud kuno na motukma sa kasulatan bisan pag wa ka mag-angkon nga ako Kristo pinasikat sa inyong basahon pagka dili tukma sa kasulatan mini ka na nga Kristo karon kay naningil man siya unya labi na kay do na lugar kunoy nangamatay Brad Rone sa latest Brad Rone niining kapanahunan nato karon 2019 man kita sa mga 2018 wala ba'y nahitabo nga mga pagkasunog nila o wala ba'y nangamatay pod nila Brad Rone kay ilagi matod pa niya, basta na ang presensya sa Dios kay dili man na mahitabo nga masunog ka, kay dito man na masunog sa mini nga mga gitawag og piki. Unya, nag-ingon man sila o nag-ingon man ang sinulat ni Ellen Goldwhite, basta ra ba mini dili mutukmas kasulatan, unya isalikway kuno sa mga mini nga magbalantay ang pulong sa Dios unya sa madugay musumbalik kuno kanila kay kung hustoon pagkasulti dili dapat maningil kung siya di ay nahitabuan niya na wala ba nahitabo kanila Bradone Aduna mo lagi ni siya mga kaigsunan nga si Bendilio sa gibasas ko ubang ministro sa Abdias 1:15 balikan ka sa imong pagpaningil diri namo imo tang hinuktukan pag ayo ang imong gibuyang istorya pero sa man lagi basta ditas ka maturan, pataka naman pag-istorya. Una gingon lagi sa Proverbio 25, 29-20, sa gibasa ako sa mga nilabay pagtuon nato dinhi.
nga gigon nila sa contemporary English version Biblia kinaham ra ba nimo unsa gingon dinhi there is more hope for a fool than someone who speak without thinking. Aduna pay labaw nga paglaom Mabasa sa? sa Proverbs chapter 29 verse 20. Doon na tayo labaw nga paglaom ha sa usa ka buwan kay kaniya nga namulong nga walay paghuna-huna o pamalandong. Kinahanglan di huna-huna o Oo. pamalandungan ang gisulti kung makatarunganon bang buhian nimo o wala ba na nimo masinati pod kanang iyang gipaningil. Aron nga dili ta mahilabuan sa buang. Doon na pay paglaom daw ang buang niya na. Sa inyong dapit Mitchell Bendilio sa mga ani tuiga. Pero atong aging tuig sa 2018, daghan kay nang hitabo nga sunog. Oy, di man ka ani ignorante. Kasi ito man kasi internet. Nya amo po nang gilantaw sa internet po ang latest kibali atong November 2018. November 2018, November 18 po ng pizza. Okay, sa Oh. Google. Gingon na nanawagan gani ang President of the Seventh-day Adventist World Church calls for prayers after fire in California. Adventist Church destroyed. Adventist Hospital and elementary school damaged in the fire. Kamusta? Adtong November 18, 2018. O diyan ng August 27, moro gyapon nga tuig, Reverend, sa 2018, August 27, family of SDA pastor killed in Dansuman fire, buried. So doon na po'y pamilya gani sa pastor sa Sabadista Reverend nga na-appeal sa pagkasunog nga adtong nahitabong sunog adtong August 27, 2018. Ug ato ning usa-usahan kung naghana man kaining na-record o na view na to sa YouTube nga mga sunog. Naunsa man pud na? Hain man ang presensya po sa inyong gilang nga Dios ana kung maningil ka din namo kung naay presensya dili masunog kamo gani unang-una daghan kay nang hitabo nga sunog. Nakita mo na no sa latest. Pero sa una pa sa wa pa ta mataw Brad Macarayo do na batay ikapakita nga sunod-sunod pong pagkasunog nila. Kini bitos Bendilyog, debate pabitaw sa tinuod lang pag-istorya. Lampaso! Pildi na. Lampaso yung rason. Okay. Pildi. Pag-question lugar ni mo, Brad Macrae, kasi buhian man niya nga, basta masunugan, walay presensya sa Diyos. Tinod na, dili. Pagka masunugan mo, na ba ang presensya sa Diyos ninyo? Amo takom tingali. Dugang pagipangutana, ingon ka, ang Espiritu Santo, among himamatudaan, peke. Imo ng prinsipyo. Pamatudaan to, si Kristo, peke, dili. Kaya himamatudaan ni mo. Pag ingon yan, dili. Kaya tinuod ko niya Kristo, ang pangutana. Sa mga hitabo, kaya na ito, piki, dili ka maluwas, panaw sa kalayo, kaya kuha maka, piki maka, amo ni. Pagbasa, agoy, mga panghitabo, tikongkogs Bendilyo, ano man, mga panghitabo raman, sa katapusang kapanahonan, ang apuhan ni Bendilyo, ang atong mga apuhan aniwa pagin mga tao, sa kuan paguni, 1902 paguni, o na, sulod sa usa ka tuig, kanang tuig 1902, kaduha gina mahitabo sila. Unya sa may nahitabo, sunog. Sa basahon? Unsay sunog nga kuan diha? Grabe ra bagito ang taon. Inila ra bagito sa tibuok kalibutan. Sa basahon gitawag mga panghitabo sa katapusang kapanahunan sa pahina 50 giingon. Ang Battle Creek Sanitarium, ang labing dako og labing nabantog nga institusyon sa Adventista sa tibuok kalibutan. Kining institusyon tulunghaan sa mga Adventista nya nabantog ra bagyog kuno ni nga tulunghaan sa tibuok pagyud kalibutan naot-ot ngano man na hangtod sa yuta unsa kahay hinungdan tungod sa kalayo kanusa niadtong Pebrero unsa ka nang pitsaha pitsa 18 unsa tuiga 1902 unya katura ba gisundan kini sa pagkasunog na usab sa planta sa Review and Herald Publishing Association kanus aman niadtong Nobyembre 30, 1902 wala pa ta mga tao Bendilyo ang kana ra bang giingon sa Biblia nga ang imong gibuhat magabalik sa kagalingong ulo tanawa dili pa haom ang among gisultis pagamit anang sitasa. Di ba pag-ingon, naay tao nga ang iyang gibuhat, mubalik ra kaniya. Naningil ka namo kay nasunog ang usa ka gatos ka balay. Ang pangutana, pag paningil namo, ikaw utro pug kang paninglananan. Ug mao man na og sunog man pananglitan hinungdan, wa nay presensya sa Dios. Ato lang gi-correct no nga 75 household then ang kuan 95 families onya 300
33 individual na bisan pa lugar og dili na ingon niya na nga gidaganon mo sobra man niya na mo gamay man ang gipaningil sa atong kaatbang ingon siya nga wala daw kuno'y presensya sa Dios naunsa bring tawana nga palumag-lumag gunit-gunit aning basahon kami gani dili niya among basahon inyong basahon automatic may nga kay balo na yon ana mo na unya pabangbuang pa siya naningil pa siya berdone niya pa iyang paningil nga kita kuno wa kuno siya kadungog nga nagampo ta kay kinahanglan iya man gud ning gigamit kay magampo kuno sa Espiritu Santo naman kuno sa Judas 1:20 nya wa mo kuno siya kadungog dili kuno parehas nila nga mantala o ibalita kuno diha o madungog kuno sa kahanginan na abi niya og ingon niya na ang matang sa atong sistema sa pag-ampo pod atong ipabati bradone kay litis ra ba ni ato ra ba ni miagi nga Domingo bisan tuod og nagkasipon-sipon siya kay mapamatian man nato nagsinlok-sinlok basa kining atake sa sipon na pero ning kamot gyud siya pagpaningil nining pag-ampo na pod tanaw na to og di ba mabulyaso kay ingon palagay sa atong katarungan na murag kanta ba sa Wadab group singer nga nagingon pag tumatagal lalong tumitibay pag magdugay na hinon mag-anam og kaligon tanawa gani di ba luka pa ang ilang mga katarungan. Yeah, atong among ipabati na po mga kaigsunan, ang atake na po ni Bindili Dre namo sa gingon pang reverend, sinlok siya tao na to minaw ni kay monitor lagi ni. Kay nganong monitor ni, tungod kay haron nga among matubag. Ikaw, muyong kag di ka monitor nga naman hadlok na ka makadungog sa among atake nimo kay nimo kag awa mi ka monitor kay busy. Ay pag busy haron nga continuous ang atong tinubagay. Yeah, atong ipabati. Ano ba kaya ito sa Espiritu Santo? Ato ka buwan ang Espiritu Santo. Basa. Judas 1:20 sa King James Version. Basa. Apan kami mga iligog na kinahanglan magatub. Managtubo din sa iyong balaan o yangot nga tinuan. Pag-ampo ka mo din sa Espiritu Santo. Ibigid siya. Nakadugog bago sa PBCM nga nag-abo sila o ang ilang pag-abo nag-abo sila sa ilang Divine Master, Espiritu Santo makana. Biblia lang iyo ba? Paabot ka diha sa Espiritu Santo. Di iabo ko no, sa inyo. Isulti ko no diha sa kagilan. Ang tinuod makanalan yung gilang Espiritu Santo. Inyo ba nag-iabuan? Kaya, isulti diha. Kaya kami mga Kristoano, nag-abo mo mi. Amo mga ipasok sa radyo. Okay, no? Pertig yun, ding tawhana. Be, ipadungog ko no, ang inyong pag-ampo kay Espiritu Santo ang inyong magtutulo. Kay kami bitaw, kami nga mga Kristohanon. Ang mga Kristohanong kunutanan ba? Apil na siya. Isi amo mang ipadungog ang among pag-ampo diya sa radyo. Unyang ipadungog sa radyo kay nanaway po ka nga dili to sila tinon. Nadunggan na to. Ha? Di man to nadungog yapon tong ubang Kristohanon busa ayaw pag kinaplo Bindilyo nga kumo mag-ampo ta iyan na sa Dios ha kay alang sa imong kasayuran ha nag-ampo mi pero dili pareha sa imong giingon nga mag-ampo unya ipabati sa kahanginan. O sa ba ang tudlo ni Kristo nga magbalantay kay siya mao may mubukas sa salabutan? Klaro nga wag ni mabuksi ning tawanan. Sumala sa Biblia, Brad Romy, unsa ba ang tinuod nga gitudlo ni Kristong mga pamaagi sa pag-ampo? Ipasulod gayud ka na sa lawak. Okay, basaha. Basahon din siya nakasulat sa Mateo sa iyang kapitulo 6, versikulo 5, daos ta pagbasa sa 6. Nagaingon, "Og sa mag-aampo kamo, ayaw kamo panig-ingon sa mga maot. Kay sila aron makita sila sa mga tao. Mahigugma sa pag-ampo nga magatindog sa sulod sa mga sinaguga o diha sa mga likuanan sa kadalanan. Sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo nga sila nakadawat na sa ilang balos sa sais. Apan ikaw sa mag-ampo ka, sumulod ka sa imong lawak o takpi ang pultahan o
magampo ka sa imong amahan nga anaa sa tago ug ang imong amahan nga nagatan-aw sa tago magabalos kanimo. Kung mao, ang proseso sa gitugo ni Kristo nga magbalantay nga mutuka sa atong salabutan aron makatukip tas kasulatan, unsa daw ang pagampo? I-radyo-radyo ug dili ta makaradyo, moingon ta nga wala ta magampo, naniguro pud taon ning tawhana. Nagingon ang Biblia, og sa magampo kamo, ayaw kamo panig-ingon sa mga maot, karon sila makita sila sa mga tao nga mahigugma daw sa mga pagampo. Pero ang trabaho nga magatindog sulod sa mga sinagoga nga katumbas kini sa giingon nga simbahan ug diya sa mga likuanan sa kadalanan, sapagkat tinon mangingon ako kanino nga sila nakadawat na sa ilang balos. Kana di ay pag-ampo daw sa mga maot, di kuno ta manig-ingon na nga magtindog sa sinagoga, nga dayog tindog, makaabot sa mga kadalanan nga naay mga likuon. Kana daw nga sistema sa atong mga pag-ampo o pamagi, iya daw na sa maot. Pero sa mga dili maot, giingon ni Kristo, apan ikaw, sa mag-ampo ka, sumulod ka sa imong lawak, ug takpi ang pultahan. Ug mag-ampo ka sa imong aman nga nasa tago, ug ang imong aman nga nagatan-aw ka nimo sa tago, magabalos ka nimo. Ipasulod ta sa atong lawak, patakpan ang pultahan. Nakaron, unsa ba ang pultahan nga giingon nga patakpan badro makarayo mo sa hinungdan si Mitchell Bendilio ningon nga wa man takadungog anig nagampo ni sila. Bisa mabanamo ang mga Kristiyano uban pa nga ipadungog, ipabati na mo sa radyo. Mo lagi kay ang gingon ni Kristo, wa man ingog iadto sa radyo, pasulod man ka takpi ang imong pultahan. Unsa nang pultahan sa Biblia, Brad Bacrayo? Sa dili pa nako natubagon naminaw maginis Bendilyo, maigo ra ba ni, maingon ra ba dahil wala naminaw sa tinuod nga pagkaistorya. Kinira. Naingon magyug ka, kay gigamit na nimo, nagtuo kag bugat na ng rason para gihapak nimo diri sa amo. Kinira ako ipangutana po nimo. Naingon man ka kami mga Kristohanon, dalahigo na po nimo mga tinunan po ni Kristo. Si Kristo nagtudlo na. Nagiingon nga patakpan, pasulog sa lawak, patakpan ang pultahan. Unya pag-abot na karon, naingon man ka kay kami mga Kristohanon. Unya ko di pabati, kay parehas man kamo nga mabati ang pag-ampo. Na may pag-ampo sa Katoliko, gidawat nimo na nga tinuod. Mao man na. Mao lagi na dili di ay nga ipabati na tinuod na. Mao man na karon, kapin pa nga si Kristo, di gyud ka tinuod na blihan imo sa labutan. Kay kung tinuod pa, nganong ipabati man nimo ang pag-ampo sa PBCN, i-on-air nimo sa kahanginan. Nga bulag mas gitudlo ni Kristo, unsang pultahan patakpan? Kini, Mikyas 7:5. Ayaw kamo pagsalig sa inyong isig katao. Ayaw kamo pagsalig sa usa ka higala. Takuma ang pultahan sa imong baba bisag diha lang takutob ang giingon ni Kristong sumulod ka sa imong lawak sa mag-ampo ikaw takpi ang pultahan dahil na sa baba di ay buot ipasabot mao day niingon si Kristo mga maot kadtong nag-ampo dayag-dayagan mo ikos pang Bendilyo mo maribatasan nimo niya nakapasar ka na do mao na Ingon pa siya nga Kristohanon. Nya kanarab ng Kristohanon ang iglesia ra ba dito ra ba na sugdi pagtawag og Kristohanon sa Antioquia sa Buhat kapitulo 11 bersikulo 26 gingon og sa iya nang nakit-an siya iya siyang gidala sa Antioquia og sulod sa tibok o sa katuig sila nagkatigom sa iglesia og ilang gipanudloan ng usa ka dakong panon sa mga tao. Og sa Antioquia, ang mga tinunan dito, sugdi pagtawag og mga Kristohanon, o nang ingon ni Brother Macarayo nga, pag-among-among nga ang mga Kristohanon, kay giinsaksyonan na ni Kristo nga, takpi ang pultahan, payas man ang imo, kinaplo mo na, abi kay, nagpapadungog-dungog ka sa pag-ampo, o ang uban imong giingon na, nadungog na lugar to. sa karon sa paniingnan ganing Kristo mga maot ayaw kamo panig-ingon ana gitudloan ang mga Kristohanon sa una mga tinun-an ni Kristo hangtod karon ay pag-ampo dayagan mo nang gayon ni Kristo mga maot wala ra man mo gawas ra ba untas among ikarga sa among topic ra bag wala nimo nasugdi ikaw ra ba nagsugod ana Karon mo man lagi kay ang mini lagi nga magbalantay masumbalik ang mga pulo nga iyang gisulti mo masumbalikan ba
Muka na karon ang atong nakita na karon. Mismo ba ang ilang giilang nga propeta Bradone? Nagtugon ba nga sa pagpamatuod nga kanang mag-ampo di gyud ingon nga magdayag-dayag kay may bungol lagi ang Dios. Ang iyang gusto nga patakpan ang pultahan tungod kay ang Dios masayod man pinagi sa pag-ampo nga ipaagi sa una-una kay nagingon man din ni sa Jeremias kapitulo 17 versikulo 9 ang kasing-kasing malimbungon labaw sa tanang mga butang og kinsay og hilabihan gayud ang pagkadawtan kinsay makasusi nini. Yes, ako siyo ba magasusi sa una-una? Ako magasulay sa kasing-kasing bisan pangani sa paghatag sa tag sa katao sumala sa iyang mga kagawian, sumala sa bunga sa iyang mga buhat. Ang Dios ay magsusi sa una-una, magsusi sa kasing-kasing. Pwede di ay nga mag-ampo ka, nga ipaagi nimo sa imong mga paguna-una, nga takpan nimo ang imong pultahan, nga ang pultahan nga gipasabot ang atong mga ngabil. Pero sila ba mismo o si Ellen Goldwhite na bapod ana nga mga prinsipyo gani og sabton Bradone? Aduna, pero kini si Bindilyo nga sakop niya ni Ellen Goldwhite kay Basa-basa. ay basa-basa na ninyo na ba ni Sir Rivera nga all writings of Mrs. White na nako. Nalagi pero mo basahan ni. Wating basahon ning tugon sa imuhang imong tag-amo. Kaya siya man mo'y founder sa inyong Iglesia Adventista del Séptimo Día, Seventh Adventist Church. Mga hitabo sa katapusang panahon ni Ellen Goldwhite sa pahina 53, ingon din niyo, kinahanglan, mandatory gid na giging magkinahanglan. Magkinabuhi kita sa duha ka pilo nga kinabuhi. Kinabuhi sa hunahuna og sa buhat. Sa mahilom nga pag-ampo ug matinud-anong pagbuhat. Mahilom ang giingon Reverend sa matod pa ni Mrs. White. Mahilom nga pag-ampo ug matinud-anong pagbuhat. Pero sa Bindilyo ningil din namo. Wagid ko kadungog na nila nga ilang gi-on-air ang ilang mga pag-ampo. Ngano ba ni nga masupak ba sila sa ilang propeta? Ug usahay ang propeta masupak niya sa iyang mga tinun-an. Og ang mga tinun-an magsinupak kay pod sa ilang propeta ti o migingon kinahanglan magkinabuhi kita sa duha ka pilo nga kinabuhi. Unsa man nga piluon ginang pagkinabuhi sa kinabuhi. Ingon, kinabuhi sa hunahuna og sa buhat sa mahilom nga pag-ampo og matinud-anong pagbuhat. Pero ngano na Bradone, Reverend, kada nga kanang kang Bindilyo nga nahitabo, nagibuhat na niya. Tungod ka magun mablihi ang salabutan anak ko ni Kristo. Kay mao na nga ang giingon sa ilang ang ilang founder si Mrs. White nag-ingon nga hilom nga pag-ampo si Kristo po na naway dito sa dayagang pag-ampo at si Bindilyo wagid kasabot sa lecture ni Kristo. Unya ari na punta sa nagpa salin-salin nga iglesia ba? Kay ang mga katawhan kuno sa Dios mini kuno basta dili magtuman sa sugo. Mga mahal lamong tigpaminaw ang nagpamatuod ang mga tinun-an ba sa panahon kang Kristo? Nagbantay ba sila og napulo kasugo kadtong usa diana ang adlaw igpapahulay kon Sabado? Kay mingon man siya, mo ni ang trabaho sa mga mini nga dili motuo nga si Kristo mobalik. Onya katong uban kay ang mga ubang reliyon nga dili isama ninyo nga Seventh Adventist nagtuo man nga si Kristo mobalik. Unya di nimo to minion. Aber, kung ang ilanan sa kamaturan supisente sa pagpabalik ni Kristo kung magtuo ka na nganong imo mang minion sila kay ang inyora tinuod gumikas pagbantay sa adlaw nga igpapole aron mig tinuntuhi na atong magkakatawa atong pabatud-ad sumala sa mga nakasulat sa Biblia. Mga mahal namong tigpaminaw, Apostol Pablo atong ipangutana ang inyong pagkaministro. Nahimo ba mong ministro diya sa mga sinulat sa kasuguan diya sa bato? Atong papan nga bato nga din dito na kulit ang napulo kasugo. Ay, kung masulti pa sa Apostol Pablo, di naman kasulti kay patay naman. Pero pinanggi sa sinulat nga gibilin ni Apostol Pablo, ang tubag ni Apostol Pablo, dili. O say priba. Ni ang mga mahal namong tigpaminaw, ipreparar din ang paghusay
sa ubang mga version sa Biblia, Brad Macarayo, kay sila may nagingon, sa basahon nila sa Step to Christ ba doon sa pahina, Pahina 123 nga scriptures must be compared with scriptures. Sa ato pa ang kasulatan kinahanglan itandi sa laing kasulatan. sa inyo ng basahon ni Ellen Goldwhite, Steps to Christ. kasulatan, ikumparar sa ubang kasulatan. Nakaroon, magkumparar ta, pero sa di pa ikumparar, basahon nato ang katarungan ni Apostol Pablo. Basahon ko ang ikaduhang Korinto 3, Kapitulo 3, versikulo 3, ngadto sa versikulo 15, ingon si Apostol Pablo. O kamo nagapakita nga kamo maoy usa ka sulat nga ihatod namo gikan kang Kristo. Sinulat dili sa tinta kundi sa Espiritu sa Dios nga buhi. Dili dia sa mga papan nga bato. Dili na dia sa papan daw nga mga bato sila na mo ba nagikulitan sa 10 ka sugo. Kundi sa mga papan nga mga kasing-kasing sa tao. Wa na dia sila atong papan nga bato, dili papana sa kasing-kasing sa tao. Mao kana ang pagsalig nga among nabatunan pinagi kang Kristo ngadto sa Dios. Dili nga kami takos sa pag-isip sa bisan unsa nga daw kami mao. Gayod ang nagpasiugdan ini. Ang among katakos nagagikan sa Dios. Asa daw ang ilang katakos nagagikan sa Dios. Nga mao ang naghimo kanamong takos sa pagkaministro. Asa daw sa bag-ong pakigsaad. Diin man, dili dia sa sinulat nga kasuguan, o dili dia sa espiritu. Dili na daw sila dia sa sinulat nga kasuguan, dia sa espiritu, ato makita, hain kining dili na sila dia sa sinulat nga kasuguan. Kay ang sinulat nga kasuguan, magapatay, apan ang espiritu magatag og kanang buhi. Kung ang ilang gipasikan kuno dito sa kasuguan, magapatay ra ba kuno to? Dili na kuno sila dia ni adto. O kon ang pag-alagad nga makamatay nga sinulat sa mga titik o gikwa diya sa bato. O ditong napulo ka sugo, dili na di ay sila ang pag-alagad sa makamatay nga sinulat sa mga titik o gikulit diya sa bato, miabot nga inubanan sa maong himaya. Nga tungod yan na ang mga Israelino, dili ara makasudong sa naong ni Moises tod sa kasanag nini. Bisan tod kini nagaanam ra kahanap. Dili ba mulabaw pahinoon kamasanagon ang pag-alagad sa espiritu? Kay kung masanagon man gani ang pag-alagad sa hukom sa silot, labaw pagyud kaayo nini ang pagkamasanagon sa pag-alagad sa pagkamatarong, sa pagkatunod niining pagkabutanga. Ang kaniadto may kasanag na wad-an na karon sa pagkamasanagon. Tungod niya itong kasanag nga milabaw pa nini. Kay kung masaligon man gani katong pag-alagad nga nagakahanap ra nan labi pang masanagon kadtong pag-alagad nga magapadayon busa tungod kay kami matud pa ni Apostol Pablo mga masaligon dili ingon kang Moises, ikumpara ra nila ang ilang panon kaysa kang Moises nga nagatrap-tap sa iyang naong. Karon ang mga Israelino dili makakita sa pagkatapos sa nagkahanap nga kasanag nini. Doon na untay nagkahanap na nga kasanag nini sa mga Israelinhon nga gipanguluhan ni Moises pero wa daw sila makakita nini. Apang nang ilang mga salabutan nangagay kay bisan pahangto dining mga adlaw karon sa magabasa sila sa daan nga pakigsaad ang maong tap-tap nagapabilin gyapon sanglit kini makuha man lamang pinagi kang Kristo oo hangtod nining mga lawa karon sa magabasa sila sa kang Moises anay tap-tap nga magalimis sa ilang mga huna-una. Sa versikulo 15, gikan sa Kapitulo 3, versikulo 3 hangtod sa 15, matinaw nga ang ilang pagkaministro dili na diha sa sinulat sa mga bato sa kasuguan nga kadto makapatay. Bato pa sa Biblia, wala na sila adtong naa sa bato nga kasuguan, mga mahalamong tigpaminaw. Naa na sila sa batos kasing-kasing. Ang kasing-kasing ba'y gisulatan sa 10 kasugo? Giklaro ba ng Kapitulo 3, versikulo 15 sa ikaduhang Korinto sa ubang hubat nga kana pagpahigayon yun sa gitawag o igpapahulay nga dili na mo igibasihan sa ilang pagkakristuhanon, Brad Macarayo?
Klaro gina ni apostol nga si Pablo. Ngani mao bitaw ni ingon siya ang ilang pagka-ministro dili kuno ni ato magkasuguan nga nasulat sa bato. Hain man ang nasulat sa bato. Mao bitaw nang gisulat ni Moises kanang nas Exodo. Nakinaham kay nila kanang Exodo kapitulo 20 kanang nasulat nga mga kasuguan sa bato. Mao nang giingon sa Exodo 20 bersikulo 3 hangtod bersikulo 17. Sa kapitulo 20 bersikulo 8 hangtod bersikulo 10 kinahanglan nila kay karga dayon nila ang pagbantay sa adlaw igpapahulay. Dabi kay silang Pablo niingon man kung basahon kana katong kasuguan nga kang Moises sa magabasa sila nga nasulat sa bato. Tinaptapan. Unya pag-abot sa ubang translation unsa? Gibutaan. Klaro nga wala gyud sila dito. Tinaptapan daw ang ilang naong sa SDA Bible. Pero dire sa gitawag ang buhing pulong kanang 3:15 nga diya sa SDA Bible tinaptapan dire gibutaan na. Bugat ging termino din giingon no. Ikaduhang Korinto 3 bersikulo 15. Kini atong basahon. Bisan gani karong mga adlaw inigbasa nila sa mga sinulat ni Moises ang ilang mga kasing-kasing gibutaan. Unsay nakapabuta? Tungod kay nagtuo sila. Atong timan-an post kog kadiyot kay lami ilatos. Ang nabati nato kaganiha, ang wala magtuman sa kasuguan, ang wala hingpitang pagtuman sa kasuguan, o dili tinod kaaway sa Dios, mga anak sa yawa. Sa ato pa, mga anak din sa yawa din, o panlita wala magtuman sa katong kasuguan. Giyon din. Tungod kay nagtuo sila, mao ni hinungdan nganong gibutaan nila kasing-kasing, kung basahaw nila to sinulat ni Moises, nga ang pagtuman sa napulo kasugo, katong nas Exodo 20, bersikulo 3 hangtod 17, 8 og 10, 9 og 10, mao na ang pagbantay sa adlaw ipahulay. Giingon, mao'y bahagi sa kaluwasan. Agoy nangatakis Pablo. Unsay giingon ni Pablo, pagbasahon nimo ng mga kasuguana, apil ng pagbantay sa adlaw ipahulay ikaupat diya, ang imong mga mata gibutaan din sa atong gibasa, gibutaan sa atong nabasa. Okay, klaro kaayo nga ang ilang pagka-ministro dili diya sa bato. Nga kinulit dili dito sa kinulit nga bato. Ano na atong nakita karon? Kay sila may nagtuman-tuman nini. Brad Rone, kinibang Seventh-day Adventist, sumala pa ni Mitchell Bindilyo, kinsa di ay ang nagtukod ni si Hesus Kristo, kay pasangil ra ba nila nga kang Kristo, nagbantay-bantay na sila kasuguan, ang Kristo na, unya katong Seventh-day Adventist Reform Movement, nga mibulagikan kaninyo, kay nagsabado man, doon na pamampoy uban, nga pagtulunan nga nagsabado, sama anang niya gyapoy nagprograma din, kang Commander Lahi, nagprograma unya magsabado po sila nya tinuon na to kay nagsabado man mo manay una-unaon ninyo usa ay gyud mig tinuntoy sayon ra to bagot sa mas balay sa lawa-lawa nga sayon ra sa piyuhon. Kini si Mitchell Bindilyo Reverend, sayon na kayo sa mga nga nagtukod sa Sabadista si Kristo. Pero unang-una ang ilang basahon nga naguluhan Seventh-day Adventist believe, so di pa nato ipabati ang iyang tingog Reverend. Nag-ingon nga sa page 226 kasi Mrs. White, usa sa co-founder sa Sabadista. Unya, gikan gyud sa baba ni Mitchell Bindilyo mga kaigsunan at pabati nga ang sinugdan o ang gigikanan sa nining maong pagtulong ng mga Sabadista si Mrs. White gyud. So dili gyud mao ang atong Ginoong Kristo. Ako sa Pastor Kadali ang kahimanan Reverend sa pagpagita nato sa iyang pamahayag ni Mitchell Bindilyo nga matod pa niya Confession ni Mitchell Bindilyo. Gyud confession din niya nga malagina nga umingon ta karon nga si Kristo mo nagtukod sa kining Sabadista aperting makakaoy kay naman gikan sa imong gyud Mitchell Bindilyo nga ang nagtukod sa Sabadista maugyod o ang gigikanan sa Sabadista maugyod si Mrs. White. Ang original dili si Kristo. Kay original god atong ipabati. Ano mang niabot ka ditong Kristo? Na ang imong gidala-dala Seventh-day Adventist man na nag-antong kay sa tinuod. Ato sa ipos Brad Ronnie, kay ang iyang kakontra ni ang Seventh-day Adventist Reform Movement. Atong ipadayon. Lagay ka kabalo na ang sinugdanan sa Seventh-day Adventist nasugdan na maungalan ang nagugna na yun ang ngalana sila ni Mrs. White. Okay, klaro. Sila, si Mrs. White, nya, unsa man,
Katong imong gisulti nagprueba kining gitawag og gikan sa kasing-kasing ni Ellen Goldwhite sa pahina 5 gingon. Si Ellen Gold in close parenthesis Harmon White kauban sa pagtukod sa Iglesia Adventista. Si Kristo ba'y nagtukod? Dili, mga mahal namong tigpaminaw. Nganong dili man mamulumpayat niya, nga di mas Kristo nagtukod. Sila man, giangkon din pero pag malipata, ay, muingog, si Kristo ani, nagsugo ani, lagi. Ha? Katong inyong ipagsubay-subay, niya, nasubay. Wala, munang muingon nga, nasunugan. Naningil, walay presensya sa Dios. Unya di ay pod, wa po di ay Dios, kaya nasunugan po sila. Kung kana man ang paagi sa pagpanginta. Naklaro na nato mga malamong tigpaminaw. Nya katupong giingon niya bi ang oras nato pagkanindot na pa pero na basig makuan pa nato. Gibasa niya daghan ang giingon niya nga kining giingon niya nga si Kristo kuno nganong nag-ingon kuno tag dili mo balik ang atong Ginoong Kristo. Sa Biblia gipamatud-an gipiho nga ang atong Ginoong Kristo nag-ingon nga adunay mupuli niya. Kinsa ba ang mupuli niya, Brad Bacarayo, sumala sa Biblia? Ang mupuli sa atong Ginoong Kristo mao ang Espiritu Santo. Atong basahon diri sa nakasulat sa balaang kasulatan sa gitawag ang pulong sa Dios. Diri nato basahon sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 hangtod bersikulo 26. Kining mga butanga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ako. Apan giingon, apan kung makagikan na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa amahan puli kanako bisag diha lang takutob ang kapuli sa atong Ginoong Kristo sa kalibutan mao ang Espiritu Santo. Karon atong ipreparar ang pagpreparar sa Ecclesiastes kapitulo 7 bersikulo 2 sa Maayong Balita Biblia kay atong pagbasahon kini sa King James Version pag-una gingon. Labi pang maayo ang pag-adto sa balay sa kasub-anan kaysa pag-adto sa balay sa nagakumbira kay kana mao ang katapusan sa tanang mga tao ug ang buhi magatipig niini sa iyang kasing-kasing. Bradone, sa gibasa nato, ang Biblia nagpahayag og duha ka parte. Labi pa kunong maayo ang pag-adto sa balay sa kasub-anan kaysa pag-adto sa balay sa nagakumbira. Kung sa Biblia namang Katoliko nga ma-imprimatur Julio Cardinal Rosales giun sana pagkasulti Bradone. Basahon ng nagkoroberen sa Ecclesiastes 7:2, gingon nini. Mas maayo pa ang pag-adto sa balay nga nagbangutan kaysa pag-adto sa balay nga nagkumbira. Kay mga buhi kinahanglan magpahinumbon kanunay sa ilang kaugalingon nga ang kamatayon nagulat kanatong tanan. Kana di ay gisgutan nga kasub-anan pag-adto sa balay sa nagsubo, diha di ay gitawag na og Nagbangutan. bangutan. Ngano nga ang punto gigamit nga nagbangutan Bradone? Kay matod pa din Ang nga kahimtang ang kahimtang nga dunay nagsubo o dunay namatay. okay, mao nagigamit ang termino nga nagbangutan. Kana bitaw mamatay ka mga mahal mong tigpaminaw, unya na kay bata, unya gitawag pod nga ang girikanan babae ug laki namatay, ignon man nag-ilong tuapos. Gamiton gani nga nailo na namatay. Kanya ingon dayon sila nga si Kristo mobalik nga asa Juan kapitulo 14 bersikulo 18-19 nya wa day mikibawa na. Nya to basahon be. Gigon. Dili ko kamo pagabiyaan nga daw mga ilo. Ako mobalik ra kaninyo. Hamubo na lang ang panahon. Ug unya ang kalibutan dili na makakita kanako. Apan kamo makakita raw niya kanako. Tungod kay ako buhi, kamo usab mabuhi. Nganong nag-explikar si Kristo nini mga mahal mong tigpaminaw nga dili ko kamo pagabiyaan nga daw mga ilo. Kay buti pasabot ni Kristo nga ang iyang mga tinun-an mamatay siya nini. Kining pagkasulti nga ilo. Una-una imong gigamit nga mobalik. Unya karong panahon na ako mobalik ra kaninyo. Ingon din si Kristo, hamubo na lang ang panahon ug unya ang kalibutan dili na makakita kanako. Unya kay ngano mailo man sila, di kung mailo na hamubo ang panahon apan kamo makakita ra unya kanako kanang pagkakita
human lugar sa hamubo na lang ang panahon. Nganong hamubo ka? Hamubo. Tungod kay si Kristo, Brad Macarayo, nag-explicar dito kang Pedro nga dangaton niya ang kamatayon hain ang priba, Brad Macarayo. Dire, 16:21 so kani atong panahon na gisugdan ni Jesus ang pagpadayag ngadto sa iya mga tinun-an nga kinahanglan moadto sa Jerusalem ug magantos sa daghang mga pagsakit nga pagahimuon kani sa mga saserdote nga punuan og mga eskriba pagapatyon siya og sa ikatulo ka adlaw Mateo 16:21 pagabanhaon siya. Mao na nga giingon nga tulo ka adlaw tulo ka gabi kamatayon ni Kristo pero pag abot tulo ka adlaw tulo ka gabi mabanhaw siya. Mao po nang mabasa sa 12:40 Mateo. Okay. Nakita nato nga ang pagbalik nga gisgutan dinhi mga mahal namong tigpaminaw nga pagingog hamubo na lang ang panahon ug unya ang kalibutan dili na makakita kanako na nang hamuubo kay tulo ra gud ka adlaw tungod kay ako apan ka makita ra unya kanako tungod kay ako buhi ka mo usab buhi nagisgot ka nagkabanahawan kay ang gisgutan ni Kristo sa pagpahawa preparado naman nimo ang Lucas 22 og ang bersikulo 22 nga ang pagpahawa ni Kristo diyan na naghisgot og kamatayon. Paling pagbasa Brother Romy sa 22 sa mabasa nato sa basahon sa Lucas. Ingon ini ang nakasulat Reverend. Sapagkat tinuod ang anak sa tao mapahawa. Sumala sa gimbutan apan alaot gayod kadtong tawhana nga mao ang magabudhi kaniya. Busa ang pagpahawa nga gisgutan ni Kristo mga malamong tigpaminaw ang pagkamatay kay gipakita sa Biblia nga adunay pagbudhi nga ang nagbudhi si Judas. Mo nangingon dili ko kamo pagabiyaan nga daw mga ilo kay mailo kibali sila kay gitawag man ni Kristo ang iyang mga tinun-an ug mga anak ay nang priba sa Juan kapitulo 21 bersikulo nga atong mabasa dinhi sa 4 ngingon og sa pagkabuntag na si Jesus dito nagtindog sa baybayon apan ang mga tinunan wala makaila nga kadto mao si Jesus 5 og si Jesus mayon kanila mga anak nakakuha baka mo ikasula pagingog mga anak mo nang ningos Kristo dili ko kamo biyaan nga daw mga ilong ako mobalik ra kaninyo hamubo na lang ang panahon og unya ang kalibutan dili na makakita kanako apan kamo makakita ra unya kanako tuod kay ako buhi kamo usab mabuhi namo na nga kung mobalik si Kristo ana buhi siya pero kung hisgutan sa atong panahon karon unsay hisgutan ni Kristo sa iyang pagpamulong Brad Macarayo nga dili sibo sama sa ilang pagpasibo-sibo nga ang ato kay ang mini nga magbalantay matud pa sa Biblia nga giingon man nga masumbalikan unya ang mini nga Kristo dili tukmas kasulatan. Kini mao ni karon kung tinuod pa mo na kay si Mrs. Whiteman nagtukod diara niingon man mo kung mo ingon ka nga si Kristo dili na mo balik dili na makita amo na giingon mga anak na siyawa mo na giingon ninyo Maparsya ta pa karayo no kay gamay nga oras na no. Kini niya na ha atong karon partial mo to una kini akong giingon pag abot ani si Kristo niya si Kristo uyon mo giyawa si Kristo nag-ingon no sa Mateo 23 bersikulo diretso na lang ko nato 39 kay sultihan ko kamo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab hangtod magaingon kamo dalaygon ang maganis ngalan sa Ginoo. Kita mo na dili na kamo makakita kanako pag-usab. Mo na mga mahal na mong tigpaminasaypan niya pagbasa ya pagani untay mabasa nato nga mga tagna nga mobalik si Kristo sa ilang giingon anig yun ang mga hitabo sa katapusang panahon pero oras may wala Pero diha palpak na kung giingon nga nagtudlo sila nga si Kristo mobalik pero sa gitagal kanin ninyo wa mo mabalik nga matay na lang ang gisultihan ani wagid matumang gitagna mo na mga malamong tigpaminaw lami pa unta isulti niya ng mga bahina sa mga pagpaningil nila diri kanamo sa pagsulti dinhi atong among nasundan oras naman. Pero padayon tani, kay padayon mangyapon silang nagkuraw-kuraw sa among doktrina. Sa ngalan na lamang sa magtutulo, Master Tomas, din Senior, kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, sa ngalan sa makauban, ang mga Evangelista. Kinusab sa Brother Hermogenes Macarayo. Kinusab si Brother Romira Macamus. Kinusab si Brother Rene Telebreco. Kinusab ang inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami ngayon hangtod sa sumunod higayon sa samang takna o samang istasyon,
Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.